Na guys, mag-harvest mi palidya. Dati. La, nag palidya. Uy, asa? Abi kog dako te. Nabalikag man di ay. Lagi nabalikag. Asa pa? Uy, kare kay daghan. Dati. Wow. Ang liki. Na all daghan man di ay abi ko ti og kuan kay des nagaging adlaw nag-harvest mi ti ba manggihatag sa tag-ija mga 1 kilo siguro pud tukapin. Uy, daghan man di ay. Dai pa das lujo di kating tagaan sila sa nanay. Siyuyo pud. Yung rumi. Siyuyo ang pun tagaan pero makautan. Na daghan na gani dari alukbati ti di amo na pa din ko anon kuhaan ang mga salaron. Uy, dati nanay daghang bunga ag taong. Hala, mingara jud sa pamungat Ang taong po na. Ay na kay nagulan naman gud yun. Ganahan si Zabag, ganahan si lagi uwan ti. Guys, harvest time sa mga talong. Turtahon. Sakto dyan ito turlahan. Ganahang mga chikiting. Yes, madsong buntag na tang tanan. Ang wala ko pang regalo sa mga chikiting. Be. So kaya nga kay nanay pinutos daan 50 pesos per pack. Kita ko dari guys, pang regalo nila sa kimi-kimi. So nga ninalaman itong paliton. Sa 100 gamit. Kanina lang, kanang kindi. Daghang sayad. May chocolate, may biskuit. 50 pesos. Ano na naman? Nagkakinkin. Nagkakinkin. Kaya nagkakinkin guys ang ipili. Laman jaha pili na ko sa kimi-kimi asa yung mga gift wrapper na rin dam matag kuan itong gagmay tagpila man ng gagmay dam wala mo itag 5 na ni itong gagmatoy kita tala ribe
gift wrapper. Mas lain. Ako dami ka na. Ayaw ko lang ka na. Medya ko ana dam duha ah. Kaya hapon lagi isudring ko an. Isudring isa. Gift ni Kuya Gail para sa mga klasur. Kani mo no. Oh, Okay nga na. ngari nga kolong. Okay. Hindi na lang pang putos dari ah. Ready na. Ano guys? Mga school supplies, mga chikiting, balik 100. So na guys, mana ni agkakimi, kari na kari sabay color sa kakimi-kimi ha. Yan masadlas kakimi. Kari 520. Tananday. Manamig pamalit guys ya. Naputos na ang regalo ni Kuya Gail. Exchange gift pati ka Kim. Dahil na miss bye guys, nanguli namin sa nakapalit na kog kani. Regalo ning Kimi. Muna yung ang exchange gift gamit sa school o na mga makaon. Taka Kuya Gail. Yeah. So ngayon mas Kuya Gail nga isang regaluhan is badge. So pang badge ni. Na umalagin tao ay alamag ning bata ah. Numukuan ugon sa hikuan basta kay nga sa nga badge sa mo ingan. So pagkuan pa nas bata. Ito na. Basta kay mga gamit na idzahang kuan guys, kare. Kapalit nagkakuya kinkin mo ni idzaha. Isang dadun pohon sa ilahang Christmas party. So diyan na. Thank you Lord. Na-miss boy. Sige magod og bunek-bunek og uwan guys. Sige bunek-bunek sa mga anday tanan jug buongon ron. Pakpak ko dai buongon nga tamis gikan pa ni og kuan. Kanang Texas. wala pa ito pa. Ang tagbuong ninyo. Ito mga anak dos pantaw. Excited na mga bata para sila ang Christmas party pohon. For Daris, namang daw nga eskwelahan guys. Para sila ang Christmas party na sila karon. Doon na. Kung may eskwelahan na Kim sa unang mo. Muni agbuongon. Pagpakpakan. Kaya arong kuan. Na guys, pagpakan. Kanan nga buong tamis ni siya. Tagan ni halin ka dyan yung mga prutas rungkuan guys. Padung New Year. Na may haligmin. Na mga palipalihi. Tuwa ba po mga palipalihi guys? Tanan na may gisabot nga magdagbuong na rin. Kaubanda ni tamis man ni siya. Nami siya buong na ba? Ay, gusto ni natay mo estudyante guys. Kamot ka dyan tag kuhan para silang nanglanan. Gusto ta mga chikiting. Naminis ang buong muna kay nipis. Tamis ba? Gikan ko nung kuhan na niliwat. Gikan o lupita ko. Ayos. Bukan. Wow. Medyo ano guys, pink color. Limbahon din siya, limbahon. Tayo na pa. Nganta din so. Nganta guys. Kuha alis ubo. Nami siya na matangpang mo. Nganta. Wala po siguro ni mo init. Ano? Binidag mo na rin. Apod. Nganta guys. Paratang na mo. Palitin. Tamis no. Tamis guys. Tamis yun siya. Misa.
Hinggo hinga na nagbuongon. So kung kaan ko na tamisan. Hindi man sa hinga anon. Karon ni kaon dyan sa kay tamis. Ang binigay vitamin C man eh. Yes no. Tama siya. Hindi dyan katakuag pait mo. Uy, pait. Hindi dyan. Madyo ni pagkalihi. Masigi, kamadyan siguro punuan dan eh. Kamadyan ang punuan. Ano? Kamayan siguro dan punuan. Kamis man jud. Napay naghambungan dito pa no? Agad sakto dyan to. Pang New Year natin. Sakto dyan to pang New Year no? Sakto dyan to pang New Year guys. Ami. Uy, ka very good bas batang badzi. Naghanap sa sige pang drawing guys na. Flowers. Nina. Tapos ano ba ni? Iring mi day? Iring na mo ko. Iring nga? Namukok. Iring nga? Namukok. Iring ko na guys na. Kamu na may bahala na sa iring. Iring naglingkod. Iring nga notebook. Ano ba siya? Ay, sa ding isundog na dito. Okay. Abay ko iring nga kuan. Iring maling notebook. Okay. Wala kong bati. Kaya man na isang kalingawan dalis bahay guys. Nga na siya. Sige rag. Drawing. Masok kay banget na imong iring. Nose. Nose? Mo isig nose or makaginhawa. Di ko mo. Sige gano. Very nice na. Mana drawing. Mana isang notebook guys nga iring. Notebook na ikuno na. Yan si Ja. Notebook na kimi? Nag-iring. Mana. So isa na nang idugang na rin siya ang mga karigi na ni Ja. Papa na pabulak kami. Okay. Butangan na ni Jag buwak. Mo ni guys ang kalingawan ni Kimi there's by. Gahapon mo ni hang mga gipang drawing. Ay buwak. Kani unsa ni Kimi? Ha? Unsa ni? Kanang na-rainbow daghan. Gabay isang rainbow nga mga dark color. Karon sa may mong drawing, kari jang drawing karon guys di ah. Wow. Notebook nga earring ag style. Nga ni man jang kuan guys kana man danha man sa manundog sa mga nga na bitaw. So isa na sundugon mo isang ipang drawing. Mo ni Kimi. Oh, then I guess mo na isang kalingawan there's by. Nagsundog-sundog na ka. Ikaw rin drawing dana. Okay, sige. Go. Nice na. Oh, wow. Nice ba? Uy. Nindot na gitsang drawing. Hindi. Garaan. Drawing ra. Nice na. Ka-nice lagi Kimi. Uy. Pagka-nice. Sa isang gigam mo. Nga nag-iring. Diya guys. Ninsa man nagiring. Nakapanta nga siya makaon. Li just makaon. Nga na. Tiam-tiam. Ay. May isang kalingawan there's by guys. Kimi. Uwan na po guys. Nag-uwan na po. Puno na gamang mga kasidlananan. So kaning pakan guys. Ang kuha nagtubig kay sayang. Ang ipako na itong mga sila ng
Wala puno ba? Puno na kamang drum nga blue. Puno sa ado. Nam na doon siguro dari sa Alicia. May bunot-bunot na mag-uwan. Pag makatanam na guys, kay kung makakaano nagbag-ong ani. Pero kami kayo may tanaman. Kaya lang may ani sa merkado, tindahan. Yes no. Pero na lang kung mamutang. Makapamutang. Ado. Nga naman dari sa buhong guys. Buhay basak, mamutang na laman. Kaya arong kung makating ani, may bagong ani humay. Ang kuhaan kay sayang at tubig ng awas-awas. Okay.